si Ruby Provinciana. Welcome to my vlog. Karon guys, na ako diri sa among atubangan sa among payag. Kaya ako mong pakiton sa ako mga ornamental nga tanom. Guys, mo ni siya katong gikaon gahapon sa dako kayong ulod. So karon na ako diri kay ako mo ni siyang lion kada buntag kay kuan kay basig na napoy daghang na napoy kanon na pud siya. Nya kani kada buntag jud ako ni siya pang lilion ang likod. Kay kuan kanang wala ginang naay mga dagko kayo siyang wood. Muna siya ako mga ornamental nya napoy. Kini siya guys, usara jud ni sa kabuok. So kari niya siya dako kay ni siya guys oh. Kining dako nga kung tanom kani aho ni si Janggi tangtang sa kuan punuan. Ako ni siyang gikuha ang katong murag uno didto. O na ako kuan ako siyang gi mong nanaghan ka ako mga ingani guys kay ako man ni akong technique niya. Tangtangon ni ning iyang mga uga ay kanang unod. So imong ibutang og laing kaang kay aron sang mo managhan. Oh, na po siya guys, kini po ako po siyang giibot, kini dako kay ni siya oh. Ako na siyang giibot, gikuhaan po na ko na siya unod. Ako po na siyang gipangbalhin. So daghan na kay ni siya guys. Oh, nagbalhin na po ko diri guys, kay aron kay wala mo kuy laing kaang diri lang ako siya gibutang sa putol nga galon. Mao po ni kini siya guys, ako na po ni siyang tangtangon kani. Kay ako na siyang putlon, kay aron managhan pud siya guys. So kanang sa una, sige kong putol ani. Mo ni siya gipangbutang ra nako sila sa mga ingani guys oh. Mo ni siya oh. So na, gitungtong ra nako ni siya. Na siya ni tubo guys oh. Bisan og imo ra na siyang ibutang og gamay diha, mutubo na siya. So manang daghan kay kog mga ingani. Nya daghan na pud kay kog nahalin ani niya. Kay mahal kay na siya. Muna gipangbutang lang nako sa mga ingani guys o ning nanapon siya ning sanga. Nya mga basta ako lang siyang ipangbutang. Mukuan na ni siya mang sanga. Kanang mga pinutol-putol. Mukuan lang na siya musaha na kanang manang daghan na nanaghan jud ako siyang mga ingana. Ya daghan kay kog na tagaan ani. Nya na daghan pug kog nahalin. O kana siya guys, so tangtango na po na ko ni siya kay na naman na siya unod. Pero budaghan na po ni siya yani guys, kay mahal kay ni siya diri. So gamay kay ni siya. Kuan 350 nga gamay. Pero wala na ko karon mamaligya og tanom guys. O napig o. Daghan na guys bigani. Kani po guys na inangay ani nako. So ako po siyang giputlan diri kay na po sa saha. Mani ako mga tanom. Karon kay ako ni silang pangtangtangon kay akong kuhaan ni sila og mga ugat-ugat. Kay kani sila kuhaan ni kanang putlon lang niya sa nimo diri. Nga imo na siyang ibalhin kani pud siya. Ako pud siyang putlon kay ako pud siyang ibalhin kini siya. So kani imo na lang siyang putlon. Nya kuha na ni siya, musaha ni siya pero pwede pud mo tangtangon. Kani yung pwedeng putlan. So imo ra na siyang ipangbutang sa mga ako naman na siyang ipangbutang diri nga na. So musaha ra na siya. Manaha ra na siya bisag diha ra na ako ipanungtong kagaya. Mao ni siya oh. Ipanungtong ra ni nako diri oh. Na musaha sa. Mao na siya akong technique. So musaha na siya, ako na siyang ibutang sa kaang. O ni guys, ako na ni siyang giputol guys kini. So siya ang iyang kaputol.
pwede siya nakitanom. Kuha ni siya akong technique guys para malaghan ang akong tanom guys. Kaya daghan na kayo kung nahalin ani. Ano na siya oh. Nya kani pong kaanggay mo sa una nga nag karang March ba bago ng pandemic bitaw. Daghan pong nahalin ani guys. Ako ra pinaghimo ani. Kani yung mga kaanggay ani guys oh. Ako ra pinaghimo ani guys. Daghan pong nahalin nga ani guys mo ni mo akong gi paghimo sa una nga atong pandemic ba. April March pa man to siguro nagsugod. Wala kay matrabaho mo ni akong paghimo. Pud siya guys, ako pwede siyang putlon. Guys, nindot kayo na siyang panguna oh. Ako pwede siyang putlon. Kay arong mudaghan ni siya. Kaya daghan kayo nag-abang ani. Yung rin siyang tangon. Sige, siyang tangon yung siya niya ani. Kaya wak man siya mo saha. Wala yung buhaton. Muna ko ni siya, binalala ko ni siya kung gamay nga ugat. Binalala ko ni siya kung gatong gamay. Kali siya guys, bukuan ni siya mo, musaha ni. Ako ra po di siyang itungtong. Kaya musaha ra po na siya. Ano siya? Mani akong gipang buhat bidis walay kay wala lagi may mga trabaho ron kay wala gina nawa guys nindot kay siya so mabuhi ra na siya ni mao pud ni kaang pud nako ako pud ni siyang hinimo ani siya kadi po siya guys ako ra pud ni siyang gitungtong so tanawa guys oh gitungtong ra nako ni siyang unod kani oh unod man ni siya oh ako ra siyang gitungtong sa ibabaw ra po siya nako gitungtong ugat siya man ako siyang ning saha na siya wala daghan kay siya mga daghan na pud nahalin niya ingani guys oh kani mga pinutol nako ako ra ni siya ipang tungtong diri ipang tungtong na kani siya ako na po din siyang itungtong mga sulod adlaw na po din siya mo saha kaya good ani guys ako rin din siyang itungtong oh so ni saha siya guys oh kani siya ako na po din siyang itungtong so tanaw na ko ni siya sulod adlaw kailangan ni siya mo saha so guys mga na akong mga techniques sa mga tanong kanya shout out din ko sa akong mga bagong subscribe diha sa video ko manisa guys nana ako nang ipang tungtong na dire ang mga ipang putol na ko karon guys ako ding parang shout out din ko sa akong mga isuon Ati Flor de Risa ako mangod nga si Kurami day paselo ako day okay nakita mo ko silang vlog pero tinuod jud to guys day na lagi ka nang wala jud di makatabang nimo para maka-eskwela ka kay gaho pong istorya ka kung kaagi guys grabe ka isod kay guys kanang isod kayo sa akong mga kaagi pod guys nga kanang pagka ako manang jud ba explain ang akong mga kaagi pod ako ko human og eskwela lagi lang daghan tayo ni sa ilo ako dai sa ilo ako ko nga kung bulang hanawa ko nakatabang nimo pagpa-eskwela kay lagi na guys na naging sa nakauban po na ako na siya guys sa Manila butan di kayo na siya guys kana marami ginabutan din ako ng manghod banggigid na ako na na siya kana po stiri bors butan di kayo na ako ng pagkamanghod kanang dito mo dyan na guys Manila pa ko dito man na sa mga nagkuhan sa Manila pa milang trabaho
kanang Jijin Boars butan po na guys mo ani nagbantay sa akong duha ka anak. Kanang dito po na sila nakaila sa iyang bana sa among tipuyan kay kanang iyang bana kuan man na kanang dito na nag kuan sa mo ang tipuyan nag boarding house kay kuan lagi na siya igagaw po na siya sa bana pod sa ate sa akong bana. So mo nang nagkaila po sila kay tagbo lagi na namin na punta min diri sa Cebu. Mo to guys nga kanang kanabutan po kay na guys akong manghud nga Jijin Boars kay maghinahunahon po na sa guys samot na dyan as Florami kay mo dyan na kanang murag mo dyan na siya kanang nakasalba sa among mga pagminyo namo murag siya na ining kuan tas ang mga ginikanan murag manang pasalamat jud kay kunimo dai Florami. I love you kang ati Flordelisa pod salamat kay ti kay bawo na kati sa mga kaagi sa unas Manila pati nga magubanta sa kakumpanya ibaw na kag sa iyang batasan kanang bugay lagi ko kay bawo na kating sa ko mahal na mahal mo jud mo lang tanan kanang sa akong mga ati diya sa Manila katong ati Insi neta hinaot na pud ko nga bisag kanang watay ikahatag sa atong mga ginikanan kay mga minjo na lagi ta kanang manawag lagi ta ako gali guys hindi man jud ko makatawag usay nila guys si tatay si nanay manawag na guys ito mo halos sa kasimana murag kaduha na sila mo tawag na guys silang tatay nanay kanang manang bisag dili ko makatawag sila mo tawag na kanang mahal na mahal jud na sila tatay nanay tay nay I love you tay kanang ningo na man jud ka pero ba ako hilakon mo jud kay pero di na ko mahilak guys kay wan basig may kanang basta ako guys tago lang man jud akong hihilak naman jud ako ning akong kasakit ko guys kay bawo man ako mga igsoon sa iyang mga naagihan so kanang Ate Esther kanang kay bawo po na sa gunsa ko kay dito po na sila ha sa Manila salamat ka juti kay kadtong nihawa ko sa trabaho dito ko sa Injo antod na niulitas buhol na gihapon po nimo ako nang sa unang bantay ni Michael kay bawo ko bahay Michael I love you kay bawo ko nas Michael last naka-abroad naman na manasima naman na I love you Michael kana naghilak naman jud ko guys kay alagi na sakit po para lagi na mga wa mo makatabang sa ang mga manghod pero salamat gyud ko sa Ginoo salamat kayo sa Ginoo nga kanang ko nga na wa po di yung kanang sa 15 na mo kabuok kaluwes Ginoo wa po di yung kanang nagkasakit-sakit na mo yan na sa una kanang pasaylo ako day katong ako mga manghod ug kanang si Alitz kanang mutan kay na siya guys igor ako anang mutiks niya day kanang wala may nga ni day wala may nga nali mapadahan na sa na jud kwarta man salamat jud ninyo mga igsuon kanas Florami dako jud na kayo nang natabang na ako day sugad katong niabot ni diri sa Cebu kanang wala lagi mi mga trabaho mo chat na sa nako day minti padala ko nimo malit ni jud kuan diha sa Cebu mo nang salamat ka jud day Florami kung sa tanan daw mga ati nga kanang tabang na sa katong walang wala jud ko salamat ninyo anang akong bangod Jijin Boars butan ka na guys kanang muad po ko sila guys kanang himis ako kung tayo mo tabang nila guys kung ako na iyang ginabangan guys pero dugay po na siya nagbuyo na sa kung manay lagi nagbantay sa kung anak ko kaya na siya guys kay kanang iyang mga sweldo wala din na siya mapalit sa iyang mga gamit kay iya dyan nang ipada mo nang salamat day Jin I love you ninyong tanan katong wala na mga kuan nga mga isuon kanang akong mga isuon nga laki kay wala man jud sa ilang mga vlog wala man jud sila ikuan nga kanang nami isuon nga laki kanang Adjoy na sila ron sa Manila makabasa makakita gali ka ni Kuya Joy I miss you Kuya Joy napukoy manghod basta upat ni kalaki 11 ka bayi ni so kanana sila mga laki diyan nang injud na pod kana si Along Gabriel salamat ni Juro gihang tanan amping mo
Mo to guys, nakahila ko guys kay kuan sakit kaadyo guys ha. Ang kinabuhi bitaw guys nga kanang daghan kaadyo ko mga kaagi nga dili jud ma-explain guys. Kanang bata pa lagi ko nga nanarbaho na pud ko 14 pa yung edad. Nanarbaho na pud ko guys manang bisa sa una nag-start pa lang ko og 800 ang sweldo. Nagyaya ko manang daghan ko kaadyo kaagi nga dili ma-explain jud na nga kanang hapit na ko magpakamatay na pero gikaluyan ko sino kay mi yun nga di jud ko mo suko manang wa jud ko mo suko sa among kinabuhi manang na ako pa karon nagbinyo ko na anak ko yung pamilya nga mga anak nga mapagmahal mga anak ko ka anak napo ko ibana nga mapagmahal sukat-sukat wa pa bugo anak di dya mapasakiti bisan og gamay pasakit ako lang joy mo pasakit din niya kanang maldita kay ko pero ako na sa musukol ako sa pagka maldita jud ni dya kay manang usay kanang pasaway lagi sa na ba guys hindi ko patuo ka nang madungan nimo ka nang hindi ko ganahan og kanang manigarilyo marapod na guys pero butan kay na akong banal medyo ko anak niya wa po kasuway anak gipasakitan ko manang ay salamat jud kayo. Salamat sa mga nitanaw kay naghilak ko kay mga lagi emotional kay ning mga igsoon kay mga lagi na dali na kay ning manghilak. Salamat dahil sa inyong pagtanaw. Kung wala pa nakatanaw guys, tanaw na mo og subscribe na mo kay daghan pa ko og ipakita na kong video diri sa Cebu. So karon guys, salamat. Mo na guys kanang ako nanagko niya akong anak kay nagtrabaho lagi ko guys sa gift and package design center kanang 19 years po ko ato dito nagtrabaho kauban akong bana so kanang manang ang nagbantay sa akong anak kana si Jijin Bors kanang akong manghod so manang nakahuna-huna ko guys lagi guys nga manguli na mig Cebu kay lisuday dito sa Manila kay tanan paliton. Basta lisod kayo guys, naranasan dyan na mo dito kanang lisod kayo nga bisag nami trabaho, lisod din bisag usahon kay tanan bayro nun bayad sa bahay, kuryente, tubig na bitaw guys niya bayad pa sa mga service sa bata sa eskwelahan, bayad pa sa eskwelahan manang lisod dyan kayo guys, manang nakauli namin diri sa Cebu. Nagpasalamat ko nga na anak ko din diri sa Cebu kay naadyo na ko nagamagkahimtang mahalag ginagmay basta okay lang niyo, healthy lang yan na tanan. Salamat kayo sa Ginoo. Ayo na mo, gawa ni kasagdi nasa Manila pa siguro kung may karong panahon na grabe kung naman ka lisod siguro ron mailan diri kay makapananong mga utan dahil may utan na guys kanang ako bitaw sa una kay kuan man ko noon na 19 ko ka tuig nagtrabaho sa usang kompanya sa Manila manang ang nabantay sa akong anak na si Jijin. So katong nagminyo na si Jijin, kanang Jijin Bors. Nagminyo na siya manang ang nagpabantay, nagbantay na pud sa akong anak, kanang tiyahin na pud sa akong mana, so manang 19 years ko anang akong kumpanya nga kabuhan. Shout out ko diha sa akong mga kauban niya sa Gift and Package Design Center sa San Juan City. Si Maring Perlini Mindoro, Ida Malakad, kanang basta daghan kay ko mga friend diha sa Manila kanang akong kamusta di ko diha sa akong Maring Elba, Machika, sa akong inaanak, Raika. Kanang hingaw na ko ninyo. Basta daghan kay ko mga kauban diha sa Manila kanang nananaw sa akong vlog. Salamat ninyo sa inyong pagtan-aw.